Okay, what's up, ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Okay, adventure na ako karon diri sa lungsod sa Ubay at sa balay sa akong mama Yol og ni Papa Berning. Shout out ko sa akong mga igsoon, nilabinan ni Bitsy og Redel Gonzales og ni Edwin og P. Kilaton nasa barangay Tapon, Rose og si Erwin Daray og ni Pado. Shout out ninyo sa akong mga igsoon sa barangay Buod sa akong maguwang Rondi og Wina Kilaton. Okay, adventure na ako diri ka sa lungsod sa Ubay. Kay naibuhaton si Madam Auring. Ang pagbabalik ni Madam Auring mo ay mulingaw kanato ang part 1 ka adventure. Naibuhaton si Madam Auring. Ang buhaton ni Madam Auring mo ato siya sa lungsod sa Ubay sa merkado. Na siya pangutanaw nga mga tao nga asay nindot gamiton maligo ang sabon humot o sabon panglaba. Adventure, maayong buntag ninyong tanan. Okay, akong sa akong pagbabalik, gimingaw na jud ko ninyo mga ka-adventure. Okay, karon ka-adventure, na ako karon sa lungsod sa Ubay. Unya karon akong buhaton ka-adventure, na ako'y buhaton nga Madam Auring, hugot ni Madam Auring. Karon mo ato ko sa merkado sa lungsod sa Ubay, kay mangutana ko sa mga katawhan dito ka-adventure. O kung sabay ilang gustong gamiton kung mga ligo sila. Kanibang sabong humot o sabong panglaba. Og moingon sila sabon panglaba, tagaan sila na og kining Tide Ultra Original Scent Taba Bar. Na po kataw ang makadawat ani ka-adventure, akong ihatag og moingon sila sabong panglaba. Pero tagsara may yung sabong panglaba kay panglaba man sa sinya ka-adventure. Oy ka-adventure, shout out ka-adventure sa tanang mga follower nga nagsulod sa akong YouTube channel. Daghang salamat og ni Renato Adventurer. Ayo kalimot pag-subscribe ni Renato Adventurer. Oy ka-adventure, moadto nako magpalingaw kaninyo si Madam Auring, ang pagbabalik ni Madam Auring. Take ka-adventure, tara ka-adventure, let's go. Kung buhat ng ka-adventure, magtaod ko og mask. Magmask ko para di kayo mailhan ka-adventure. Okay, magmask ko ka-adventure. Unya, nagdala po ko og bag para sudlan sa sabon, panglaba. O ka-adventure. Okay. Magmask na ka-adventure. Ano ito kita karon? Unya, naipugong. Nako karon sa balay sa akong mga ka-adventure diri sa Ubay. Ni Mama Yol og ni Papa Berning, shout out ninyo sa kumay suon, shout out ninyo, salamat sa suporta. Karon na si Renato Adventure nahimo ng Madam Auring. Oy ka-adventure, padung nako sa merkado sa Ubay. Ako karon ang mopulingaw kaninyo si Madam Auring. Ato sa tanong mo na tong mata ka-adventure. Okay ka-adventure. Mo ni mo palingaw ninyo, ayo kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Unya ayo pa kalimot pagsunod sa akong mga video. Mao ni siya part 1. Hugot ni Madam Auring. Hugot sa ilang pilion, sabon panglaba, sabon umot ba sa lami. Gamiton maligo. Oy ka-adventure mo na siya. Ato na ni siya mao ni akong bag karon nga dadon. Salamat di ay sa nagpahuwam sa akong mga bestida. Hilabi na ni Bitsy Gonzales o sayang bala buutan si Rodel Gonzales. Salamat sa bag. Ate Bitsy, salamat sa bag unya sa imong sinina, sa imong ipahuwam na nga kuan kanang pahubak. Oy ka-adventure, para ka-adventure, mato na ta sa lungsod sa Ubay, sa merkado sa Ubay, paningaw sa mga katawhan ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Ato na ta, let's go. Yo padung na ko gawas karon ka-adventure. Na ako karon diri sa tindahan sa akong mama Yol. Ni Papa Berning diri sa Buwaran. Diguman na ka-adventure mo. Daking na pud si Renato Adventurer. Ito ka-adventure. Nata sa gawas karon si Madam Auring palingaw kanato tanan. Okay, nata sa gawas. Okay na natin target diri ka adventure karon. Nata sa asa dapit ni ma'am diri sa lungsod sa Ubay. Lungsod sa Ubay ni. Okay ka adventure, nako sa lungsod sa Ubay. Ubay ni. Ubay ni. Kisa may ngano ko? Dodo. Dula, ha? Okay. Nako'y pangutanan nimo, okay ra? Nako'y ihatag nimo na sa kong bag, okay ra? Tagaan ka na ho, ha? Tagaan ka na, okay ra? Tagaan ka na ho, mudawat ka. Mudawat ba ka? Dawaton. Sige. Itaw yung mas, oy, kay bawal ka ron, oy. Madakpan kang pulis, sige. Itaw yung mas. Itaw yung mas, kay padakop ka ng pulis, kay. Akong bana, pulis ba yung bana? Sige, akong bana, pulis.
Tarong, nagtagay-tagay kagad sa yung dako. Bawal na pulis akong bana, pulis ba sa ubay. Si happy sa pulis akong bana. Karon, pangutanon ka na ho. Tubaga ha, tara sa. Kaway. Kasi nga ni mo. Dudot, okay. Dudot, nakoy pangutana. Okay, adventure. Nakoy pangutana dudot. Asa may lami gamiton nga sabon, mangligo ka. Ang pahumot o sabon panglaba? Asa may mong gamiton nimo? Wala gamiton ka adventure kay. Wala ka ligo-ligo. Ano man ka maligo? Uy, sabon! Wala ko na sa sabon, Carpenter! Maligo ko na sa sabon! Bato kayo, wala kay ligo-ligo! Papilion ka. Sabong panglaba o sabong humot? Mas maimo. Kung maligo ka, sabong panglaba, sabong humot. Kaya tagaan ka na, diri, pag. Mas maimo. Sabon, panglaba, naguna-huna siya ka-adventure on sa iya. Muna si Dudot, muna siya ay kanang diri ka-adventure si Dudot, muna siya tikon sa ikaw may ko sa traffic dito no. Ato sa terminal. Nana kay uyawa pa. Ay. Okay kami dyan ka lang. Masamay lami gamiton sabong humot, sabon panglaba. Sabon laba panglaba. Panglaba, sabon panglaba ka adventure. Nakatungpak si Dudot oh. Tagaan na to karon og sabon tay para po. Gamitan ni maligo ka. Kini. Kisay pangalan mo? Dudot. Oh, Dudot. Diri sa ubay Dudot. Pila edad? 30. Uy, tiguang pa kada ko. Go, ba? Disisiti pa ko. Disisiti pa. Okay? Okay, ka-adventure. Atong tagaan si Dudot kanimo siya sabon panglaba. Tagaan atong sabon panglaba si Dudot. Oh, dawat sabon panglaba. Unsay kasulti nimo? Salamat. Salamat sa. Sabon Laba. panglaba. Okay, salamat kayo do Sir Dudot. Kaway. Kaway pa koy. Kaway. Okay, ka-adventure atong tagaan si. Hinta. Atong tagaan si Dudot og sabon panglaba. Kay sabon panglaba ko na yung gamiton. Okay, ka-adventure pa doon natakaron. Karon na ikaduha nga target nato nga atong tagaan karon pahalipay. Kisay nga nimo? O totoy. Totoy ka ha. Ulit tao? Ulit tao kahit ba si Totoy. Okay, o sa may gamiton? Sabon pang humot, sabon pang laba. Ay, wako. Di ka maligo. Pari ka ni Dudot, di ka maligo. Oh, sabon pang laba. Okay, ato ka. Koy. Ay, ito ka na to si Tatay. Okay. Tagala to si Totoy. Ikaduha na tong target si Totoy. Tagaan na tuog. Sabon panglaba. Taga si Totoy og sabon panglaba. Okay na, dito tayo. Totoy. Salamat. Okay. Sige, Toy. Salamat din, Koy. Kaway. Ala, kaway. Ay, oto kay adventure tong gitagal Totoy og sabon panglaba ay kaduha na tong target ka adventure. Adventure na ako karon diri sa tricycle driver ka? Singan sir, singan? Jong apelido? Martes. Jong Partis? Jong Partis ka adventure na ta karon diri. Nagduwa kag cellphone. Okay, kanang nakoy pangutanan nimo sir ha? Tubaga. Kay nako ihatag diri sa bag. Okay sa tubaga ha? Unsa may mabilion ka? Unsa may imo? Sabon panglaba og kan maligo ka kanang asa may gamiton. Isagaran nimo gamiton maligo ka. Nako ihatag nimo diri secret ra ni ha. O sa may ninot gamiton? Sabon humot, sabon panglaba. Sabon humot. Di ka wa ka kadaog sir kaya kung ihatag sir, sabon panglaba. Wa kadaog sir kaya ingon siya sabon kunong humot. Utol ka adventure na takron diri. Karon sir kung papilion nako ihatag nimo sir ha. Nasa suot. Nako ihatag nimo nasa suot. Secret ra ni sir. Papilion ka na o sir kanang
Ug maligo ka asa nami gamiton, sabong panglaba, sabon humot. Sabon humot. Sabon humot kay kakadawat sir, kay kung ihatag sir. Sabong panglaba. Wa kadawat sir, sabong panglaba. Okay, morning. Okay, ka-adventure mo ni akong kinakusgang maguwang si Rospilda Bitsi Gonzales saya diri sayang buwaran diri sa lungsod sa Ubay. Saya yani kuan akong pang sulob iyan ni. Oh, kining pa ka-adventure iyan ni. Unya karon ka-adventure na natay natagaan, duha na ito natagaan og sabong panglaba. Kay niyo sila sabon ko ng panglaba ilang gamito maligo. Kato ganina wato ka gawat kay sabon humot kuno iya. Duha na yung sabon humot. Atong hitagaan, yung sabon panglaba, tagaag sabon panglaba tayo. Oy, ka-adventure, mangita pataglain. What's up, kaway, oh. Hala, dinakan! Dinakan kailan! Kung ako, kani mga tao tagaan noon, mudagan na noon. Okay sa mga tao diri nga, buutan diri nga, pangutan noon. Mudagan og tagaan. Kisa may volunteer diha bi ikaw. Mangutan na ako na ko ihatag. Nako ihatag oy. Dali. Ikaw kanina kayo. Ali. Nako ipangutanan, nako ihatag. Ikaw lang sir, ali sir. Nako ihatag basta na secret rin ihatag. Kay mangutan ako sir kanang. Ako sa trabaho nimo sir. Lipor. Unya karon sir kanang ali traffic. Gihangat ko kani mga tao tagaan magpadagay dili ha hilas kayo okay kani kasi mo magka ano kayo sige hilom sa papiliyon ka kanang asay namin gamiton sabong panglaba sabon humot ha sabong panglaba tumbak ay nakadawat dawat na sa bubang rangka dawat dawat selamat Ijon ako sa labasan diri sa lungsod sa Ubay nakoy pangutanon diri ulit tao pa minyo Piyo na adi ko! Ay, sorry. Okay. Pangutanan ka na ha? Papiliwan ka na ho. Nako ihatag diri 1 million. Nako ihatag diri. Surprise. Ha? Okay. Pangutanan ka na ho. Asa may lami gamiton? Ang sabong panglaba, sabon humot. Ay, di ka kadaog sa akong premyo. Kaya nga naman, sabong panglaba akong ihatag. Kumam kay nagpagamay ko sa akong tutoy. Yangat ko nagjogging ko dito. Okay ra ato nga rin mga guwapo nga mga ulitaw. Nagtrabaho mo sa bikini? Nagtrabaho mo kini? Customer mo, okay. Okay. Ay, kay gwapo. Ay! Kanang dong, nakay pangutan na ko ihatag ha. Nako ihatag dire. Ano sa? Nako ihatag. Okay, pangutabag ako. Dali ring pangutana. Okay. Unsa may lami gamiton? Ang sabong panglaba, sabon humot. Ha? Waka kadao, waka kadao kay ang ihatag. Jumbo bar tide. Oh, kadaog. Oh, sayang kayo ang sabon. Lagi. Repita si Aryo dari ma'am. Ako si Aryo dapit asa. Asa dapit ma'am. Pwede mo interview kasi yung bana. Yung mani bana. Nalaki pangutan na. Nalaki pa. Okay na ma'am. Nalaki pangutan na ma'am. Ay pa sila. Ay kasukot sila. Okay. Papamitan na yung misis. Kaya, naku ihatag this bag, ma'am. Naku ihatag libre. Pangutan sa ko sila. Nangkaon sila, sorry kayo, nangkaon sila, ha?
kay dinalian magyuni kay nang hatag ako. Ako ay promosyon diri sa ubay sa kon basta ako ihatag diri. Pangutan ko na sir. Say ka mo sir. Tingnan. Ibyog. Si Sir Ibyog. Oh, okay, Sir Ibyog kanang kasama lami gamiton. Sabon panglaba, sabon humot. Sabon panglaba. Okay, sabon ko ng panglaba ka-adventure. Nandiyan ko ihatag ka-adventure. Okay, ka-adventure. Oh, sabon panglaba! Okay, ka-adventure. Muna siya tagiya sa Last Hotel. Katong yato gahapon. O si Sir Lorito Tubok, si Ma'am Ginaida Jacor. Okay, ka-adventure. Data karon diri sa Nangaon. Kaway ma. Muni barangay tapon, sir? Nasa agmang ko, sir, uy. Kanang, napipungutana, sir, napo ihatag diri sa bag, sir, napipungutana, sir, kanang, kisay nga mo, sir? Antonio Kilaton. Napo ihatag sa bag, sir, ha, kanang pungutana, ito baga, sir. Asa may lamay gamiton, kanang sabon panglaba, sabon humot. Sabon panglaba. Sabon panglaba, tumpak! Si sir, oh. Nakadawat si sir, og sabon panglaba, oh. Muna gamiton, maligo ka, sir? Oh, si Antonio Kilaton dari sa barangay Sabon. Barangay Tampon. Ay! Kaway Sir Antonio. Kaway nakadawat og sabon si Sir kay iya ko nung gamit to pangligo ang sabon pang laba. Ay! Oh, sige Sir. Ay! Moto si Sir Antonio. Ikaapat nga to nga tagaan sa atong palipay. Ay, sabon. Jor, anak ko karon diri pangutan-on kay nastresikan. Unsay trabaho? Eh. Okay, trabaho mo. Tigkaon, okay? Sir, ako ihatag na sa akong bag, ha? Tubaga lang, tubaga. Oo, tubaga. Unsa may lami kanon? Kanang buang kanon. Unsa may lami gamit maligo? Sabong panglaba, sabong humot. Sir. Surf! Unsa na surf? Unsa na siya? Powder, unsa man siya? Panglaba. Katupa! Nakadalong si Sir. Sabong! Nakalamba! Dawata! O sa'yo kasulti. Salamat. Salamat sa? Salamat sa tay! Nakadawat si Sir. Sabong panglaba. Uy, kabat. Kuway. Oh. Pincyo nanagan. Naku, ihatag dali. Ikaw Pedrata. Kala ko'y pangutana. Nanagan. Tay. Mayong buntan, tay! Mayong buntan. Asa may lamig gamiton? Sabon panglaba, sabon humot. Naku, ihatag diri. Sabon panglaba, sabon humot. Wala mo ka naog. Sabon panglaba, akong ihatag. Barangay Tapon eh. Barangay Tapon. Naginuktok si Sir, uy. Sir, barangay Tapon. Lagi, naginuktok man lagi ko. Naku ihatag Sir ha, diri sa akong bag, Sir, ako ihatag nimo. Tubaga akong pangutana. Unsa may imong gamito maligo ka sabon panglaba, sabon humot. Waka katubag, waka ka-answer. Sabon panglaba akong ihatag. Muni barangay Tapon. Naku ihatag to ko. Naku ihatag nimo. Ako ihatag. Tubaga ha. Nahadlok adventure. Nahadlok sila ka-adventure. Sir! Ala, sir! Puntag. Pabilion ka, sir, kanang sabon panglaba, sabon humot. Sabon humot, awak ka daog, sir. Sabon panglaba ang ihatag. Hello. Okay, ka-adventure na nag-standby diri at mga tanong. Kasi gani mo? Uy, habit magbong. Kasi gani mo? Jerome Salas. O papiliwan ka. Sabong panglaba, sabong humot. Sabong panglaba, sabong humot. Sabon humot. Di mo, ikaw. Sabon panglaba. Kadaw! Ikaw lang kakadaw. Kaya sabong humot, imo. Sabong panglaba akong ihatag nga.
Jumbo! Oh, dito. Wala yung kasulti. Wala yung kasulti. O, pasalamat ka sa sabon mo na ba? Wow! Nakadabli sir. Naman na atong pagpalingaw kaninyo, daghang salamat kaninyo sa wayhunong nga suporta sa akong channel sa Renato Adventurer. Daghang salamat. God bless. Sa ginaot ko nga nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimut pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Unya, pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video.